Nan dinita karon mga higala sa mga nagunang mga katikaran ug mga balita. Ngatod karon mga higala sa ato mga kaubanan. Atong unahon karon mga katropa ng atong senior reporter. Edunay report si Ferdinand Marcos Jr. Kaya ang presyo may gala sa produktong petrolyo, morol bako no karong simana. Katropa mo sa balita, katropang Ferdinand Marcos Jr. Pasok na! XFM Katropa. Bong, sige na. Araw po sa ating mga minamahal na kababayan. Meron po akong ibabalita sa inyo. Oh, di balita lagi. Simula Martes, Abril na ang 14. Abril na ang 14. Rollback sa presyo ng langis. Mm. Mahigit 20 piso ang ibababa sa diesel. Ang gasolina naman may bawas na 4 pesos 43 centavos kada litro. Kerosene, 8 pesos 50 centavos kada litro ang ibababa. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Maraming salamat po. XFM Katropa. Maraming salamat. Maraming salamat mga kapuso. Patay na rin daw akong busing. No? Dagan salamat, Pangulong Bongbong Marcos sa imong report. Ano sa ko na to? Abril na ang 14. Balik ka na god gabi. Di ba yun siya nga bukas, Abril na ang 14. Araw po sa ating mga minamahal na Oh. kababayan. Oh. Meron po akong ibabalita sa inyo. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback. Okay na. At least kay bawat ang ugma may gala, Abril na ang 14. Dili na may gala Marso. Bukas, Martes, Abril na ang 14. Bitaw mga katropa, no? Salamat kayo, Mr. President. Kay nag-report ka nga dunay rollback no sa presyo sa petrolyo sugod ugma. Specifically, sa diesel is 20.89 ang estimated pump price adjustment, and then sa gasoline adunay 4.43. Ato nang subayon ugma mga kaigsuunan. Kay abtik baya kaayo ni mga gasolinahan nga mo increase basta price hike, no? Wa pay alas 6 buntag. Ang uban may gala alas 12 pa lang sa kaadlawon. Mao palay pag panunga-tunga may galas gabi wala na. Gi usab na may galang presyo. Tanawon nato ni kung mo us-us ba ni silang dali. At nga na mo na at nga na mo na. Diya sa inyuhang mga gasolinahan. Kanag pag-us-us sa presyo. Kay ang uban may galabaya, maayo ra gyud kaayo. Mo pasaka. Pero panahon na gani may gala pag-us-us, aginod. Nan. Kani mga gala may na lang unta makatagamtam ta, mantag ba segundahan ba? Kay mubaba ni mga higala og 20. So, ang uban karon na mga 140, mga kaigsuunan 147. Imo nang kuhaag 20 megala at least na ay mga 120 na lang. No, ang presyo mga higala niya masugudahan pag ito bisag G's lang. Basta mulansang lang sa 100, okay na. No? Kay lisod na maginaisipon ba nga mo balik no sa kuan. Pero ang nakapait karon mga katropa kay kini nag-agad man ni sa supply ug nag-agad ni mga higala sa trading no sa world market. Maing buntag diya sa tuag nga 623 viewers no sa YouTube mga kaigsuunan. Good morning! No?
problema ani bay, wa naman sa nagkasinabot ang Iran ug Amerika. No? Ang problema ni mga igsoon kaduha naay himuon nga blockade no ang Amerika diha sa Strait of Hormuz mga kaigsuonan. Bullseye! Bullseye! So unsa karoy may tabo. Makapektuhan na sad ang ginatawag may gala nga world market kay ang kalinaw may gala no sa merkado mao ni o sa kalibutan kini mga gubat sa nagkadayang bahin determinant kini sa trading mga igala sa petrolyo. Bullseye! Bullseye! So ayala sa palabig panghinambogbong nga mupaos-os kag 20 kay una sa tanan dili man na nimo hinimuan. Dili man na di man na tungod nimo. Mao ra gyud ni Megala, mo reporter gud siya ni. No kay dili man na tungod Megala sa atong kuan. Sa atong presidente. Tungod man na Megala sa world market. Ang atong paningwaon nga samtang di na punta kaagi lagi kay ingon sila nga duha ka semana ang ceasefire nga asa bay duha ka semana nga wa pa magsimana Megala nagkagubot na masagbalik. No? Wag kita. Impas gyud tani mga kaigsuonan. No, impas gyud tani. So kanang gipahibaw karon, may lang tag madayon kay ang Amerika magsugod naman sa kuno may galag pambabag anang tanan kunong klasis barko mo agi dia. Gikan sa nagkadayang mga nasod babagan. Bullseye! Bullseye! Unya. Unsa na may mabuhat karon mga igala sa atong nasod? Nga bigo ba kadto ning Amerika? Do you think hatagan tag special treatment magigalang makalusot ta diha? Kaya kining Amerika, isa may galang nga gusto niyang kontrolon, kana man gyud mga igalang kuan diha. Ha, kining industriya may galas oil diha. No sa Middle East mga kaigsuonan. Bullseye! Bullseye! No? Amay na lang gyud taon maka-report ang pangulo nga muos-os na 20. Pagkasunod si mana ni mo report na sa di siya. Ambot lang mo report pa ba kung usa ka? Mo report lang ni may galag mo usos pero kung musa ka ambot lang. Kung ato pa ba ning madunggan mga kaigsunan. Pero duda ko magsige gyud ni sila pakita sa publiko karon. Ina nga no, mga igala in order to combat kanang ginatawag nila nga fake news kuno nga mao lagi daw may gala na tigok na daw. Oh. In order to combat that, no, gani daghan sila gihimo karon. No, ay gyud mo kumpiyansa kay basing masangit na inyong mga kuan diha. Inyong mga pangan kay matod pa mga igala dunay website nga ilusad karon ang gobyerno against fake news. Oh, kay grabe ko nung pagdaot sa ilahang kuan. Labi na sa pangulo may igala gani. Apil na mga igala ang Malacañang Press Corps nga nagpagawas mga higala og statement nga dako kuno mga higala ang kabuang kining pagpakaylap karon no sa mga mali nga mga impormasyon nga kuno mga higala patay na ang pangulo. Ay! Mao ni mga higala ilang gikuan sige lang no. Dali ra man gyud kaayo mga higala i-battle ang bakak. No? Kabulo ka unsa ra man gyud kontras bakak ang tinuod. Bullseye! Bullseye! Mora gyud na. Kay kung bisan pag unsaon nimo nagbuo di may galag mali nga impormasyon, no mga kaigsuonan kung ang kabaturan mo barog mga igsoon, lisod kay na. Di gyud ka PO ga di gyud ka kapildi ang kamatuoran. Oh, mura gud gihapon may galag karon ba? Bisag unsaon nila gingon may galag nga grabe nagkamamo ang pangulo og ang gobyerno og himo may galag solusyon. Unya kay di man ma-feels tao. Oh. Sumayon yung tao nga diha ka. Kaya iya ka ra. Di ba kay mo mas clear nga magsakit ilang buot nga nagkamamo ko ng gobyerno may gala og himo og solusyon. Apan ang tanaw ko gyapon sa mga tao karon mga higala way gihimo ang gobyerno. Kana mga tao moingon nga way gihimo ang gobyerno kana gumikan kay wa nila matagamtami nga nitabang ang gobyerno nila. Bullseye! Bullseye! Of course, mga igsoon. Kato mga tao, may gala nga, nakadawat o kayuda, never gyud ka makadungog atong moingon, way gihimo ang gobyerno. Pero kato mga tao, may gala yung tao nga nag-antos kalisod karon. Makaingon gyud to may gala, asa namang gobyerno ani. Tama ba?
Balido ba ang ilang panawagan o ilang pangutana? Of course, mga igala nga naman, Pilipino sad mi. XFM Katropa. Pilipino sad di sila mga igala og apektado sab karong mga panahon na. Bullseye. Bullseye. Mao na nga angay la sab manawagan sila asa naman pong gobyerno ani. Ayaw miglipat-lipata Mr. President alag imong pahibalo nga o imong balita nga muusos ang petrolyo kay mupahibalo ka o dili kapag ka nakahukom ang world market muusos gyud na. Ayaw nagsaki. Matagak ka pa niya. Ang nindot nga buhaton ninyo sa gobyerno naa na may sigig duso og suspension, reduction. Asa naman? Di ba? Na may sigig duso may gala og pagkuha lang siya sa excise tax. Asa naman to? Na hurot na inyong utok og tinuon na kay tunan ba magkuno ninyo? Bullseye. Bullseye. Basin niya sa sige ninyong tuon. Ha? Wala angay tunan may gala kay di na po applicable. Uwahin ang tanan. Bullseye. Bullseye.